mga binati o minahal kong matalonon. Okay. Di atas Canigao Island kung diin naghimo og operasyon clean up ang alarm kanang guardian o Matalom Police Station. Okay. Di atas sa marker ni Magellan. Okay. Mo ni guys ang kuan sa alarm guardian diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Mao ni kuan ni Magellan, marker ni Magellan, mao ni grupo or member sa alarm guardian diri sa lungsod sa Matalom. Okay. Pero operation clean up niya karon di ay October 23, 2022. Okay, mo ni guys. Hinlo sa kon. Niya diri na punta sa kon. Okay, nata sa likod ni nga porsyon niya kuan. Okay. Okay, manini guys. Ang kuan nani sa likod nga porsyon sa Canigao Island kung diin na mahimutang ang marker ni Magellan. Okay. Kini mo ni ang Matalom Police Station headed by sa atong hippie si Sir Ablan o ang ato ang birthday boy. Okay. Okay, mo ni guys ang ato ang kuan panghitabo sa Canigao Island or mga activities nga gihimo diri sa island. Okay. Okay, mao ni guys ang ipanghimo sa Matalom Police. Okay, mao ni ang atong inyupi guys. Ang pinaka hates nga kuan. Ang atong Chief of Police. Let's save Canigao Sa lungsod sa Matalom. Life is beautiful. Birthday boy. Life is beautiful. Okay na. Ganing mga kuan ni sa mga kuan guys, member sa team police. Sa Sinuot ko ang nanawag ako paggabi. Dahil mga oo, kuan lagi. Okay. Kobe ito sa kanyo ko sa gamay mo. Ari sir. Hindi masud ko gamay mo nagbuko ng pari. Okay, muna guys. Muna ang panghitabo or mga activities nga gihimo sa Canigao Island. Okay. Kadtong ganahan pod mo volunteer direct panghinlo. Welcome mong tanan dire. Bisag asa nga grupo guys, pwede mo dire nga mo manguhag basura sa Canigao Island og ganahan ra. Di pwede nga kuan. Okay. Iko live diri sa Canigao Island ang paraiso sa lungsod sa Matalom. Okay. Ako magayon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa turismo diri sa atong lungsod. Iko live diri sa Canigao Island. Okay. Manig mga member guys, kuan. Asa mo ko to dire? Okay. Okay, mau ni gato. Ha? Dire ko matog. Okay. God bless o malipay yung Domingo kanato. Sa mga turista ha, pwede mo dire nga mosuroy o mobisita sa paraiso sa lungsod sa Matalom.